Mayong adlaw mga ka-code eskwela, ani anasab kita karon sa atong lesson nga maghisgot og enoms. Unsa kining enoms? So kining enoms usa ka klase sa data type no nga pwede ka maka-specify or makaset og mga constants sa imuhang sa usa ka variable. Okay. So unsa sab kining constant? Kining constant usa ka variable no nga dili na siya naga-change or fixed na siya sa sulod sa imong code. So pwede ka maka-specify og constants nga iset nimo nga magamit nimo sa sulod sa imong code nga dili na siya pwede nimo i-assign og lain na pug value basta na set na siya. So ingana ang nature aning inom, no? So unsaon nato pa gamit aning inom? So ang inom ingani ang iyang syntax. So ang atong keyword ani is kaning inom. Tapos ang pangalan sa atong inom, tapos ang body niya is ang sulod sa ato ang curly braces is ang kadtong mga constants nato or kadtong mga specific nga mga uh, variable nga gusto nato i-assign. So para mas maklaro no na ako'y gi-set na to nga example dire. So kani siya no na ako'y gi-prepare diri daan nga console app nga atong itan-awon kung unsa ang paggamit aning inom. Okay? So diri ta sa baba. So diri ta mag-focus sa kaning inom. Kaning inom diri sa baba, for example, mag-set ta or magbuhat tag inom nga ang mag-specify siya sa mga ranking sa usa ka player. So following atong syntax diri no nga inom nga keyword tapos ang pangalan sa inom tapos ang mga constants niya sa sulod sa curly braces, mao na siya ang ingani na ang iyang actual nga porma. Okay? So naatay ang pangalan sa atong inom is player rank, tapos naatay beginner, intermediate I mean ug advanced. So unsay gamit ani niya actually sa ato ang code nga kung gamiton na nato ni siya. So di ba usually kung mag-set tag mga variable no fixed nga klase sa variable, mag-ingon tag rank beginner is equal to, for example, 1, then var, then rank intermediate na sad is equal to 2, then rank advanced. So usually pwede ta mag-approach sa ingani. So mani ang mga set of constants nato. Para ma-set yun siya as constant, mag-declare ta as const. 'Di ba? Ang keyword nato meaning dili na siya ma-set. Okay? So mag-set tag data type pa. So nakalimot ta. Okay? So ingana siya, 'di ba? Kung mag-set tag constant nga variable meaning dili na nimo ni siya pwede i-change or i-assign og lahi na pud nga value later on sa imong code. So ang disadvantage ani is dili kaayo siya, dili nimo mabalaan ang grouping sa imuhang logic sa imong code. For example, kani siyang mga variable na to nga giset diri, kaning rank beginner, rank intermediate, rank advanced, pwede ni siya nga magkatibulaag ni siya paggamit na to, no? So dili siya naka-organize or naka-grupo. So much better is himuon na to siya into an inom. Okay? So ato ning tanggalon. So karon nag-declare tag inom diri, no? Nga ang pangalan niya is player rank. So karon pwede na nato ni siya magamit sa ato ang code. For example, mag-declare ta diri og by the way, before ta mo proceed, no, ang kaning inom, ang kaning mga constants nato diri is ang actual nga value gid ani niya is integers or integer. Okay? So basically ang mahitabuan ni as ang first niya is by default is set into 0. Okay? Then 1, 2. Okay, mura siya parehas sa array na to sa C# nga 0 based ang starting niya nga index. Pero naagyapon sa inyo ang option nga gusto ninyo iset ang actual nga integer value niya into a specific value. For example, kung gusto nimo nga magsugod kag 1 is equal to 1, iset lang nimo siya, okay? I-assign na nimo siya value 2 and then 3 and then so on and so forth. Okay, so ingana siya. Karon dirita ato siyang gamiton sa atong code. Okay? So for example, mag-set ta diri og code nga player 1 is equal to player rank dot. So karon no sa using IntelliSense sa ato ang Visual Studio,
naatay advantage nga magamit diri nga pwede na to siya murag isilipon kung unsay options nato nga nasa sulod sa inom. So pwede na ta makaset diri og variable, di ba? Or value sa ato ang variable. So for example, mag-set tag beginner. Karon kung ato siyang ipa-output, ato na tong gamiton na gatong usual nato nga ano no, uh, console.writeLine. So player 1, rank niya is atong ipa-output is player 1. Okay? So i-try nato no kung unsa iyang output. Okay? So ato siyang ipa-run. So nakita ninyo sa iyang result no sa console nga player 1.rank is beginner. Ang nakanindot ani kay gi-treat siya sa C# sa compiler nga i-output ang kadtong text value niya. Kay kung magamit ka itong typical nga variable declaration nga constant, ang ending ana is number ang iyang output. So ang integer value niya kani instead of kani. So mo ni siya isa ka advantage kung magamit kag inom no sa as part sa mga constants nimo. Okay? So karon later on if ang kaning value nimo gusto nimo siya i-process, i-cast lang nimo siya, meaning ginatawag nga casting, meaning i-set nimo siya sa specific nga data type. So in this case kay by default integer man ni siya, ato lang siyang i-cast as integer ang kaning variable nato. So kung padaghanon nato ni siya no, ang output ani niya is 1, meaning ang actual nga integer value aning beginner is 1, which is atong i-cast siya as integer. Okay? So basically ingana ang gamit nato sa inom. So ang isa pod ka gamit sa inom is into kanang switch nga statement. So for example, kung mag-switch ta sa player 1 and then gusto nato ma-display depende sa unsay value aning player 1, mag-set tag into case dot ingana di ba nakita ninyo na helpful kayo ang mas better ni siya gamiton compared sa katong mga fixed constants. Okay? Kay mas dali siya pod basahon kay makita din nimo no kung unsay point sa kaning logic ani niya. So meaning pwede na ka maka-continue, pwede pud ka mag sumpay na pud diri nga katong case and then player rank dot intermediate. So ingana, di ba? Mas easier siya or mas dali siya sabton kay textual ang imuhang pagkakita sa mga constants nimo. Okay? And then diri na punta sa last advance, then break ta usually, and then set na to tong default. Set tag default. Atong i-output lang is console.writeLine unranked. Okay. Okay. Sa iyang problema, cannot fall out of switch, then butangan na itong break. Okay. So, di ba? Kita ninyo, no? So, pwede na nato ni siya nga pwede na ka magbutang og logic individually depende sa asa siya na match nga inom nga constant, di ba? So much easier ni siya basahon. Okay? So ingani ang paggamit nato sa inom or kung daghan inoms. Okay? Sa kanunay uban ni ko ninyo sa atong mosunod pa nga mga lessons ug magpadayon kita sa pagtuon dinhi lang sa Code Eskwela.